Okay, sa usab maayong gabi kanatong tanan, maayong gabi diya kaninyo sa mga tuwang taga pagpaminaw sa kanunay. Pastor, mo kini ang ato ang ikaduhang higayon na makahisgot kita ang kamatuoran ay tungod sa kaluwasan. So, diya kaninyo mga kaigsuunan, kauban ako ang ato ang Executive Director of Grace Church of the Living God, Pastor Alexander Kimson, uban ni Pastor Risim Sanguan. Ngayong gabi diya kaninyo, pastors. O kauban nato si Pastor Raof and si Brother Redeem. Niyang ato ang kaduhang natong higayon na makahisgot kita nini nga tungod sa kalawasan. So, adunay mga personal na mga pangutana, pastor, so natong nahisgutan. Nakadungog sila sa kamatayon ni Kristo. Nadawat na nila na mao na si Kristo namatay sa krus, gilubong ug nabanhaw sa katulo ka adlaw. Apan niya na, pastor, pag aduna pagyapoy nagpabilin silang hunahuna. Pag dula pagyapon sila kasiguruhan. Kay tungod daw una ang maturity daw process pa. Kining spiritual growth nila on process pa daw. Kinahanglan pa gyud daw na aduna pay becoming a Christ likeness diya silang kinabuhi. Ikaduha, pastor, na pangutana, dili pa daw kompleto ang kaluwasan niya dawat. Kinahanglan pa daw ni magpabautismo sila sa tubig. Aron gyud daw sa uban, it's an act of obedience. Ang imo niya. Ug uban, aron gyud daw na adunay gyud kasiguruhan na luwas na gyud sila pag adunay water baptism. Unsa kini kana ginagisgot kini sa matodri sa Biblia, pastor. Mao kini mga higala nga ato ang pagahisgotan. So ato kining at ihatag ni Pastor Alex yung higayon aron na makasinati kamo ug unsa gayud ang nag-ingon diri sa Biblia. Pastor, Daghang salamat kayo sa mga pangutana nga hatag ni Pastor Junel. Dalaygon ang Dios nga diin nining kagabion sa makausapa nga kita makahimo sa pag saysay sa may balita sa balang kasulatan mahitungod sa atong umaabot o sa atong kahimtang samtang niapatan nining kalibutan na. Uban ni Pastor Risem nga masabtan nila sanglit daghan kayo matag usa nangalagad og Dios, pero ang problema kay inig kamatay nila dili sila siguro nga moadto og langit. Or sa laktod nga pagasulti, wala pa sila kabaton sa kaluwasan. Og problema kay kana nga maong mga bahin, sanglit ang tao dunay utlanan, dunay kapaingnan ang atong kinabuhi human sa kamatayon, dunay duro ka bahin o dapit nga adtuan sa tao, mao ang langit ug ang inferno. Sama nahitabo karon sa Myanmar nga wala magdahom ang tao nga linugon sila sa makusog nga linog bago lang. ug ang nahitabo nila pwedeng mahitabo sa tuwa. Ang pangutana, human sa kamatayon, diya sa kamatayon, siguro bata mo atong langit. Nining kagabion, atong hisgutan, kining atong episode 2 karon, ning kagabion, mahitungod sa ang panagkalahi sa 12 ka apostoles o ni Apostol Pablo. Sanglit, duruha kini ka matang nga nagsaysay mahitungod sa Ginoo, nagsaysay sa kaluwasan ug asa ta dapit nahisakop mahitungod nini. Okay? Karon diya sa balaang kasulatan, nagahisgot ang balaang kasulatan nga dunay 12 ka mga apostoles. Ug ang 12 ka mga apostoles, mga sulugoon sila, mga alagad sa Dios. Sama usab ni Apostol Pablo, sulugoon sa Dios, alagad sa Dios, o gipadala pod siya sa uban nga klase o kahimtang sa tao. Well, nakita nato na kini mga 12 ka apostoles adunay gyud specific na gitugyanan ngadto kanila. Na base di sa gingon di sa Matthew chapter 10. Na aduna sila katungod. Mo kini ay ilang ministry. The 12 apostles, their ministry is ngadto sa mga Israel, to the circumcision. Okay. Sa mga Israel. Kay Pablo dinhi sa mga hintil. Oo. Okay. Sa panahon sa Gracia. Adunay duha ka hutong umatang. 12 ka mga apostoles o si Apostol Pablo.
karon aha man ta maminaw sa mensahe alang sa atong kaluwasan. Okay? Kay kung dili ta masabtan, maminaw ta sa kang Pedro, mudawat ta ni Pedro, maminaw po ta ni Pablo, mudawat po ta sa mensahe ni Pablo, asa ba nining kaluwasan nga para atoa? Mo na. So, karon tiho kayo nga ang 12 ka apostoles gitawag sa Dios ngadto lamang sa nangawalang karnero sa banay sa Israel. Mo man nagiingon sa Mateo 10:5 ngadto sa city. Basa pastor. O kining napulog duha gipalakaw ni Jesus tapos matugon sila niya nag-ingon. Pangadto kamo dili sa agianan sa mga hintil ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon. Kundi pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel. Okay. Klaro kayo nga kinin 12 ka mga apostoles, apil na si Pedro, si Marcos, Lucas, Juan. Dito sila sa 12 ka banay sa Israel. So mo na rason nga nung dunay 12 ka apostoles kay dunay 12 ka banay sa Israel. Og ang ilang misyon magwali sila didto ra gyud sa nawalang karnero sa banay sa Israel. Ug samtang dinhi sa hintil sa lawas, ambot pasabot mga igsoon, dunay duha ka klase ang matang sa tao. Hudiyo o hintil. Kaning Hudiyo, mga iya sa Dios. O kining mga hintil, mga walay Dios. Giingon na nadaan sa Episo 2:11 nga kanang mga hintil sa lawas ngadto sa bersikulo 12 sila mga walay Dios. Basa pastor. Okay, sana usar. Busa hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamo mga hintil sa lawas nga gipanganlan nga mga walay circumcision niadtong mga na nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga may circumcision sa honor ug pinaagi sa mga kamot. Hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katalingban sa Israel ug mga dumuluong sa mga pakigsaad mahitungod sa asaad sa Dios. Ug dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman ug usab mga walay Dios. O klaro kayo, ang hintil di ay gawas sa kaliwat sa Israel. O ang hintil gitawag silang mga walay Dios. Parehas nato, mga walay Dios. So, ang Biblia nagingon nga ang Dios o ang kasuguan o pagkatao mga kagikan iya lamang sa Israel. Mo man nagingon diya sa Roma kapitulo 9, bersikulo 3. 3 ngadto sa 4. Okay, palihog basa sa okay. Kay arang ko pagani matinguhang akong pagkatinunglo o pagkasinalikway gikan kay Kristo alang sa kayuhan sa akong mga igsoon nga ako rang mga parinti sa pagkatawo. Sila mga Israelinhon ug naila Okay. ang pagkain. Diha sa pastor, sila mga Israelinhon. Sila kinsa Israelinhon, kanang Israel karon. Samtang kita gitawag tag hintil sa lawas, mga walay Dios pastor. Ang pagkainanak, ang kadungganan, O ilang kadungganan, ug ang mga pakigsaad, ila ang saad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ila ang kasuguan, pagsimba, ilang simba, ug ang mga saad. og ang mga saad, ila to. Unsam day kahimtang nato sa mga hintil sa lawas? Wala tay kalabutan sa Dios. Wala tay Dios. Gingon na daan diha sa Episo kapitulo 2, bersikulo 11 ngadto sa bersikulo 12. Pero sa kaunsang pagi nga ang mga hintil sa lawas nakaangkon man pud og Dios sama sa nasod sa Israel. So, ang tubag niya na ngano nakaangkon sa o nakabaton usab tag manuluwas nga si Jesus Christ sa atong kinabuhi tungod usab ni Jesus Christ nagtawag siya usa ka tawo nga mao si Pablo. O si Apostol Pablo giingon na daan sa Galacia 1:15 ngadto sa 16 nga si Pablo gitawag sa Dios gikan pa siya taguangkan og hantod nga sa gipakataw na siya midako siya gitawag siya sa Dios og nagwali siya ngadto sa mga hintil. Pastor Isim basa. Okay? Apan sa diha nga ang naggahin kanako sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan ug nagtawag kanako pinaagi sa iyang grasya nahimut sa pagpadayag sa iyang anak nga kanako aron kini akong igawali ngadto sa mga hintil. Ako wala pakigsabot-sabot kang bisan kinsang mga tawo. Adin hina. Dunay duha ka mata nga mensahero di ay. Dunay mensahero ngadto sa mga sa katawhan sa Israel ug dunay po mensahero diri sa hintil sa lawas nga walay Dios nga mao si Pablo. Now karon ngano man gitawag man sa Dios si Apostol Pablo?
tungod kay ang tahas sa 12 ka apostoles didto ra gyud sa 12 ka banay sa Israel. Now karon kung maghisgot tag kaluwasan kaniadto og karon. Okay. Ang kaluwasan kaniadto maor gyapon magsunod sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, sadang mutuo na sila sa Dios, bautismuhan sila og tubig. Kay kining bautismo sa tubig, kabahin yun ni sa kapasayloan sa ilang mga kasalanan. Sanglit, si Jesus Christ, wala pa man gikalansang dito sa Kalbaryo. So, mao na gingon diha, bisan pa sa Marcos 16:16, nga gingon na daan ni Marcos, sanglit gingon ni Pedro, sa buhat kapitulo 2, versikulo 36, ngadto sa 38, nga ang Hesus gihimong Ginoo o Kristo nga ilang gilansang sa taba ang naglansang mo ang katawhan sa Israel. Og sa diyang nasakitan sila, nakabati sila kay ang ilan ang gilansang mao di ilang Misaya. So, mo ni Pastor Junel, mo ni rason nga diha sa Marcos 16:16 bautismuhan yun sila. Tungod sa paglansang nila ni Christ. O, basa ko na, Pastor. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. O, nara. Ang mutuo, unsa ilang tuwan, nga si Kristo mo ilang Misayas, si Kristo mo ilang Ginoo. O, magpabautismo. Haron mapasaylo sila sa ilang mga sala. Unsa man na ilang sala? Ang ilang sala, gilansang nila si Christ dito ibabaw sa cross. So mo nagingon sa buhat, palibasa sa buhat nga nagingon din ha ang buhat kapitulo 2 bersikulo 37. Ug sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing. Mhm. Ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? So unsa may mong pagabuhaton nga nalansang naman nila ang manluluwas? Sa 38 padayon. Ug si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo, ug pagbautismo kamo ang matag-usa kaniyong sa ngalan ni Kristo tungod sa kasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Ingon si Pedro, pag hinulsol kamo. Ngano maghinulsol man sila? Kay ilang gilansang ang Ginoo. Og magpabautismo kamo alang sa kapasayloan sa inyong mga kinsa maning kaninyo. Kita ba ning mga hintil sa lawas? No dili. Kinsa maning kaninyo? Ang kaninyo ang Israel nga mo naglansang ni Jesus Christ. Og nahitabo kini mga igsoon, pastors, nga paglansang nila kaning gingon ni Apostol Pedro sa buhat 2, that was AD 33. 33 AD nahitabo kini pag ingon ni Apostol Pedro, pag hinulsol kamo og magpabautismo kamo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Miingon si Marcos 16:33 AD gihapon. Ang buot pasabot ang 33 AD pag ingon ni Marcos ang mutuo og magpabautismo maluwas ang dili mo tuhok magsilot. Sila ra gihapon the same people ang giisgutan tungod kay sila nakasala at tubangan sa Dios. Wala tay labot. Ang problema karon kay daghang mga tao nga miadapt sa water baptism nga wala siya labot. Mi-adapt kay Mi-adapt? tudlo ni Oh, Pedro. kay tudlo lagi sa Biblia. Pero mga igsoon dili tungod kay tudlo sa Biblia ato na siya. Atong tun-an, atong susihon kinsa ang giingnan ug alang kang kinsa ang gisulti. Now karon kay ilam man kana sa Hudiyo, ilam man kana sa Israel, unsa may kaluwasan para kanato usab karon? Sa panahon sa grasya. O sa panahon sa grasya. Sa karon. O sa karon. Oo. Tataw kayo nga ang Dios nagtawag siya usa ka apostol. Dili si Pedro, dili si Marcos, dili si Juan, dili si Mateo, Mga 12 na alagad. o dili nga 12 kalagad, walay labot sila sa mensahe sa grasya. Ang gitawag sa Dios nga mo mensahe sa grasya sa Dios, si Apostol Pablo lamang og siya lamang ang apostol sa mga hintil. Mo man nagingon sa Roma 11:13 nga siya lang gayod ang apostol sa mga hintil. Paliw ko na babasa.
Karon magasulti ako kaniyong mga hintil, tungod kay apostol man ako ngadto sa mga hintil, magapasidungog ako sa akong pag-alagad. O, klaro kayo? Nga naman ang tao, mapakyas man sa pagkabot sa kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan o minsay nga iyang nadawat, dili kang Pablo. Ang iyang nadawat nga mensahe sa kaluwasan, iya day sa Israel, nga mensahe ni Pedro. Mensahe ni Marcos. Og tinuod kayo, nga ang mutog magpabautismo, maluwas, pero wala kay labot. Sanglit, kita mga hintil man sa lawas, dili para sa to ang mensahe mahitungod niya ng maong klase nga doktrina. So mo nay rason ngano ang tao dili piho ang iyang kaluwasan og baglibog siya, luwas ba siya o dili. Pero nining panahon sa grasya karon, si Apostol Pablo nag-ingon na diyan sa Galacia nga gibasa ka ganina, Galacia 1:15 nga sa taguangkan pa lang siya siyang inahan, gitawag siya sa Dios sa grasya. Og mata pa niya iyang giwali ngadto sa mga hintil, pastor. Daw klaro kayo nga klaro kayo nga ang mensahe para ni natong mga hintil sa lawas pinasahi sa mensahe sa 12 ka mga apostoles. Kay giingon na daan sa Mateo 10 versikulo 16 nga paliw ko na pastor sa Mateo 10 sugod sa 5. Okay. O kini napulog duha gipalakaw ni Hesus tapos matugon sila niya nga nag-ingon. Pangadto kamo dili sa gianan sa mga hintil. Dili sa hintil. Sige. Ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon. Dili. Ug dili pangadto hinoon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Israel pastor, klaro kayo. Naunsa man ipagi sa atong kaluwasan nga wa man ditay labot silang mensahe. Klaro kayo. Ang grasya sa Dios nga mo'y paagi sa atong kaluwasan nga ihatag sa Dios nga walay bayad gibase dito sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo. Muna yung mensahe ni Apostol Pablo. Mo na yung mensahe ni Apostol Pablo. Kabayan sa kaluwasan. Tungod sa kaluwasan Kung nga nagpasabot kini pastor na dili na necessary ang water baptism sa panahon sa grasya karon. wala na. Ang bautismo sa tubig, walay luna sa kaluwasan, niining panahon sa grasya. Kay mismo gani si Pablo, imiingon siya sa unang Korinto, 1:17, nga si Kristo, wala magpadala niya haron sa pagpangbautismo, kundi sa pagwali sa maayong balita. Pala ko na, Pastor. Okay. Kay si Kristo wala magpadala kanako aron sa pagpamautismo, kundi sa pagwali sa maayong balita, dili pinaagi sa kaigmat sa mga pulong, aron ang krus ni Kristo dili kawad-an sa gamit. Klaro kayo. Pero doon ay panahon, doon ay nagingon nga, namautismo malagi si Pablo. Correct. Namautismo si Pablo sa una, kay pari biya siya. O sa iyang una-una, apil pang bautismo sa tubig, kay Israelinhon man siya. Sa ito pa, mang bautismo gid siya, kay Israelinhon man siya. Pero di ang pinadayag sa Dios ngadto kaniya, ang bautismo sa tubig, walay luna sa kaluwasan, kay ang kaluwasan di ay gisintro na sa dugo ni Jesus Christ. Nga ang dugo ni Jesus Christ, nga si Jesus Christ, dito ibabaw sa cross, namatay siya, gilubong siya, gibanhaw siya sa tulo ka adlaw, alang sa atong mga sala. O katong kaluwasan nga gihimo sa Dios dito ibabaw sa cross, ihatag niya walay bayad. Walay bayad. Dili haguan. Ang kaluwasan dili simbahan. Ang kaluwasan nga maangkon karon dili pinagig bautismo sa tubig. Wala tanan binuhatan, wala tanan. Walay lahutay aron maluwas. Wrong na. Kundi ang kaluwasan perfectly given freely from God. Mo nang gingon dia sa Tito 2:11, ngayon siya nga kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios di ka padayag. O klaro kayo, kung gusto kang maluwas, doon ay grasya sa Dios, di ka padayag. Palayo ko no, Pastor Sim. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios di ka padayag. Klaro. Kay alang sa kaluwasan, kung gusto kang maluwas, na ay grasya. Unsa man din grasya, sumalas ng gingaw na kaniadto. Ang grasya, buhat kini sa Dios nga wala kay gikatampo. Ang kaluwasan but pasbot, walay gikakatampo ang matag usa. Halimbawa, magpabautismo ka, imo nang tampo. Imo nang buhat. Nganong buhat man? Mula ka magkapay og suba. Mula ka magkapay og dagat. Mula ka magkapay og sapa, that is buhat. Pero kining grasya sa Dios,
ihatag niya nimo, dili na ka mubuhat, imo na siyang tuuhan. Mo nang iyon siya diya sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 8, nga nag-ingon siya. Pala ko no, Pastor Rizem. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Kay tungod sa grasya, kamo nga luwas. Humana wala? Mana. Human na. Kagabiyon igsoon, higala, kuning kagabiyon. Kung gusto ka makabaton sa kaluwasan ng walay bayad, gibase lamang sa kamatayan ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo. Pinaagi sa mensahe ni Apostol Pablo, nining panahon sa grasya, nining kagabiyon, magapaduktok kami sa inyong kasing-kasing, nga pinaagi sa balang espiritu, magabukas sa inyong mga kasing-kasing, sa pagtuo, sa pagdawat, sa kaluwasan, sanglit ang matag-usa nato, mga igsoon, makasasala kita tubangan sa Dios. Mga igsoon, atong kinabuhi dili tanay balo, pwede unya, pwede ugma, pwede sa sunod ugma, wala na taning kalibutan. Kung ang nitabo karon sa Myanmar, dili to aksidente igsoon. Gipakita gid sa Dios nga ang tawo ay kahimuon sa Dios. Ang importante nga gipasabot sa Dios, kinahanglan nga doon na kay assurance of salvation, dawato na to si Jesus Christ, kay mamatay man tagbaboy, ingon sa Apostol Pablo, iya nata sa Ginoo. Iya ka na ba sa Ginoo igsoon? Wow. Kung dili pa, kung naglibog ka pa, tuhoy kining mensahe nga nining kagabion. Ako nag-auhag kanimo nining kagabion nga imo siyang dawaton, nga imong maluluwas. Matod pa sa Roma 8:1 igsoon, sila na kang Kristo Jesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Muto ka ba na higala igsoon ning kagabion? So kung dili ka pagkakamao unsa pagdawat ni Jesus Christ nining kagabion, ako kang giyahan nga magingon ka sa imong kasing-kasing Ginoo, usa ako ka makasasala. Og nining kagabion Ginoo, wala ko'y kahimuon sa kong kuglingon ug wala ko kahibalong asa ko padulong. Sanglit sa mong mensahe, naman day langit ug impierno ug ako, sigurado gayud ako sa impierno, sanglit ako usaman ka makasala. Busa ning kagabion Ginoo, ako kang dawaton sa akong kinabuhi. Haron ang akong kinabuhi, paingon na ngadto sa langit ug dili na kumuaton niya ng impierno nga dapit. Salamat o Dios sa kaluwasan nga walay bayad. Ug ako kang gidawat nga akong Ginoo, manluwas aning kagabion kang Kristo Jesus nga mong Ginoo. Amen ug amen. So niyan ang mga paagihag igsoon, salamat sa imong decision karon ning kagabion. Ug usa ka na kaanak sa Dios. Congratulations. Wow. Daghang salamat. Diha kaninyo mga igsoon, mga higala sa nagpabilin o kanunay nagpaminaw ning programa. Kami naghinaot na diha kaninyo kini mensahe karon magpabilin diay magatuktok siyang kasi unahuna. Nagpasabot kini na si Pablo ragayod ang makahatag nyanhi kanato na Hibalo kita. makabalo gyud ta ning pagtulunan kabahin sa pagtulunan ni Apostol Pablo. Wala na to kay Pedro. Aron gyud na makita nato ang kasiguruhan maong kaluwasan karon sa dinhi sa panahon sa grasya. Okay. Oo. So daghan salamat mga higala magigsuonan sa pagpaminaw. Salamat kay mga igsoon hantod sa sunod nga panahon sa atong panagkita. God bless.